Sa bag-o pang nalingkawas sa kaulipnan ang mga Israelita, gikan dito silang kaulipnan sa Ehipto, nya naabot na sila sa yuta nga gisaad. Ang instruction sa Ginoo kanila, wala pa gay sila kasulod, giingna na sila nga matag 50 ka tuig kinahanglan ibalik sa normal ang tanan. Mao na ang atong gibasihan karon, Jubilee year, tuig sa kalipay, tuig sa pagmaya. Mo nang niingon ta sa ato diring tubag sa Salmo, sa to, O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay ba, magdaig sa Ginoo. Kanus man na mahitabo kung mabalik sa normal ang tanan. Mo nang niingon diri kadtong mga yuta nga gipamaligya, iuli na sa tag-iya, original nga tag-iya. Kadtong mga kabit, iuli na sa original nga tag-iya. Nindot no? Kamo mga asawa, iuli inyong bana human sa 50 ka tuig, sugot mo? Iuli man, uli. Kanang mga naprinda, iuli. Ang mga utang, papason. Okay mo na? May lang mos utang. May unta karon Jubilee year man ron, nya napamantay utang nga 70 million, kanindot untag papason ano? Pero kuyaw sa iuli sa tag-iya kini mga yuta niya simbahan ato ra baning gibayran niya. Iuli sa tag-iya wa na sa tay simbahanan. Unsa may pasabot niini nga dinhis kalibutan naagid unta ang paghigugmaay. Kana bang ibalik gyud nato sa original nga pagtinagdanay ang atong relasyon. Nakitang tanan managsuon nga sa atubangan sa Dios kitang tanan managsuon. Sige, ligay mong tupad. Ing naigsuon ta. Ing igsuon rata. Kana bang dili na bitata mag-iyahay? Tanawa diri sa atong ebanghelyo si Herodes nga dili gyud makig-uli, dili maminaw sa tambag sa usa ka sinugo sa Dios nga si Juan. Nisangko Diyos pinatyanay, napunggutan gyud sa liog sa ulo si Juan. Kay kani manggong atong pag tinagdanay nga dili inigsuon, musangko Diyos pinatyanay. Una nga ato karong kalibutan nagsigig pinatyanay. Hasta gani mga inahan mupatay na sa ilang anak. Nahitabo na gyud tong giingon ni Kristo, ang inahan, ang ginikanan, muunay patay sa ilang anak. Niya ang anak sad, mupatay sad sa ilang ginikanan. Basta di na ta maminaw sa Ginoo. Ug unsa man roy pinaka ngilo kaayo nga pinatyanay sa ang ginikanan, mupatay sa anak, kana gyung abortion. Grabe kaayo ang abortion karon. Niya sundan, ang sana, sugdan na siya, pinaagis paghuna-huna, nga kiniragyoy gidaghanon sa anak, duha ra gyud kabuk akong anak, kay ang kwarta nako dili paigo nga igasto kun mudaghan ang akong anak. Mo na nanagani ikatulo ngadto sa babaw, ako na nang patyon. Ana ilingay mong tupad ing nawala pa kay gipatay nga anak. Nawa kay gipatay anak. Wala bantay ka diya. Kana ding mo inom kag pills, wa din na nimo patyay mo untang anak, gipatay. Kana ding mo butang kag ayudi, gipatay na nimo imong anak. Kanang magpalaygit ka, gipatay na sad nimo imong anak. Gamit ang mga kondom, unsa pa na, mga withdrawal, gipatay na nimo ang similya nga unta himuon sa Ginoong mabungahon dinhis kalibutan. Pasabot kada Jubilee year naagid ning pakig-uli nato sa Ginoo ug sa atong isig katawo nga ang kabubuton sa Ginoo mao gyud matuman dili ang ato, kay ang original gyud nga nagbuhat sa kalibutan mao man ang Ginoo, mosunod ta sa kabubuton sa Ginoo. Mo nang gitudloan ta pinaagis kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. Kana bitang moingon ang mahal nga Birhen,
matuman din hikanako sumala sa imong pulong. Pagkaninduta gid ana no. Gilingyan na sa imong tupad. Ing nagusto ka maliwat ni Mama Mary, nangandoy ka na. Oh, minus kay tag pangandoy ang ato nung pangandoy. Sus, mulampos unta ko, mulampos unta ko. Mulampos unta ni akong anak. Makakwarta unta ni. Ana, sige lang kita ana. Pero ang pagtuman sa kabubutos Ginoo, murag dili kayo ta interesado. Nya mao ra ba nay the best? Ngano man, kay kun ang kabubuton nas Ginoo mo itong sundon, kada adlaw mo na itong sundon, ang atong kinabuhi malinawon. Malinawon. Wa na nang pagpamakap, wa na nang pagdumot. Malinawon. Ikaduha, malipayon. Ang kabubuton sa Ginoo magsigig hatag og kalipay, pananglitan kanang niingon ang Ginoo, kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Unsa man na? Makalipay na, makaguol. Ay mo pangatog, dihay paminaw mo unsa man? Makalipay na, makaguol. Kung ikaw mo ay nagpahulam, niya di ka maningil og bayad, malipay ka o maguol. Ang nanghuwam, mayingon ka, ang nanghuwam pader, malipay to niya ako. Oy, ayaw gi-underestimate ang saad sa Ginoo. Nya niingon ra ba sa ubang mga statement dinhi sa Ebanghelyo o sa Salmo, ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. O kung sa may saad sa Ginoo, kung kamo manghatag nga dili na mangayog bayad, ang inyong amahan nga nagtan-aw sa inyong gibuhat, muhatag ninyo og gatusan kapilo og unsay inyong gihatag. Mao na siya. Mo bitang nalipay kong magda ko aning 70 million kay akong ibaligya ang mga slots, kamong mopalit og slot, apil na sad ko kay mopalit masad ko ani. Ang mahitabo ulian ta sa Ginoo og gatusan kapilo. Nya kanang dili mamalit, unsa may mahitabo? Ha? Kusga. Way uli. Kamao bitaw ta anang multiplication, ka simple multiplication, 100 man ato per slot. Og mopalit kag usa ka slot, nya i-times 100. Pila may iuli sa Ginoo nimo? Okay. 100 times 100. Pila may mabalik nimo? Kusga ba? Di mo kamao? Pila? Hangad-hangad pas atok. Naaday calculator. Ibalik lagi sa Ginoo gatusan kapilo. Nyag mapalit kag usa ka slot, nya i-times na niya 100. Pila may mahitabo sa imong 100? Mahimong 10,000. Kay upat naman na kasiro. Kuag tulo, 10,000. Unya ron kung dili ka mo palit, nya karong buntaga, i-times sa Ginoo ang tanan. So, 0 ka. 0 times 100. Pila man? Okay, bawo man dahil mo. 0. Nara. Mauna siya. Kasimple ra gyud kaayo. Pero kay kuwang mantas pagtuo, maunang mo ingon ta, di na tinuod, ingong Father. Pero pangutana mo sa tanang na malit. Pangutana sila. Unsay inyong na-experience. Lain-lain lang. Kaya ang Ginoo, kung iyan na ning i-multiply, lain-lain man ang iyang paagi. Naiusahay, material. Nasa usahay, psychological. Nasa usahay, social. Naiusahay, emotional. Lain-lain lang. Nainiingon ako, Padre, sa una, nagdepresyon ko. Sige kong palit ni Mugslat. Nawa akong depresyon. Kanang depresyon, kabayran dahil nagkwarta. Kabayran, sige kag palit o kanang naang maintenance, pero mag-anam kag ka, ugno. Pero kwaon as Ginoo, kadak kong grasya na. Padre, sige mig-away sa kong asawa sa una. Sige gimig-away tungod aning kwarta. Nya karon sige na kog palit og slot. Wa man mausab ang among kwarta, pero wa na mamiaway, malinaw naman mi. Kabayran bago nagkwarta ng away sa pamilya? Di kabayran. Sa'yo pangutanaha. Kabayran bago nagkwarta ang kalinaw sa pamilya? Di, kadaghang mga dato diha, wa na magtagdanay, na magiuban, dagko kay balay, dako pa ning atong simbahan ang ilang balay,
Pero ang asawa, tuas pikaside, ang bana, di as pikaside. Ang mga anak sa tuas at pikaside. Way tagdanay, kanya-kanya kusina. Pero sa kabalay, dako kayo, magtanaw kaslayo, mingon di ka, hala, kanay sa balay. Pero ang nagpuyo, nagbinungulay. Wa din na. Pero magsige na sila palit og slot, sige palit og slot, magtinagdanay na sila. Moingon ang bana, day, pila na palit ni mong slot. Siya, oy, nakapalit na ko mga 1,000 ka slots. Oy, siya, alkansi day ko nimo, punanin ako kay 500 pa man akong napalit. 1,000. Sa dato man sila. Dato man. Niya, ang Ginoo mo, hikap mo na silang kasing-kasing. Anugon sa inyong kwarta nga nakapabugat sa inyong kasing-kasing. Hala, palit mo slot, haron tagaan mo grasya. Muna, nga tong slot karon ang title kay Grace. O unsay meaning ani? God's reward and complete elation, complete joy. Pila na may atong halin karon? Ang atong halin niabot nag 23,021 ka slots. Naapay 676,979 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Nya na ani 70 slot challenge na 7,000 per challenge, 98 na sad ka challenges ang atong nadawat. Pakpakan na sa nato ang namalit. Praise the Lord. Di ni kabayrag sapi kanang complete elation, kanang complete joy. Kana bang malipay bitaw ka way hunong-hunong 24 hours or 24/7 pag kanindota ang kinabuhia. Why billions of dollars nga makabayad ana just to experience complete joy. Ang Ginoo ra gyud mo na dunay jubilee ang atong kinabuhi basta na ay Ginoo. Nya unsaon pag abot ana, sama ni Juan nga magbubunyag, sama ni Moises, sama sa mahal nga Birhen Maria ug sa mga santos, sige lang kitag buhat sa kabubutos Ginoo. Muna ako, ibalhin ko dito sa Compostela karong Pitsa 5, pila na lang kaadlaw. Duha na lang, way labot ning adlaw, og buhi pa ko. Duha na lang kaadlaw. Nya, sa may mahitabo, na ay atubangonon nga challenge na sad. Pero dili ko mahadlok ni ana, tungod kay naaman mong akong mga online o territorial parishioners. Pakpakan na sa nato ang namalit, mga online and territorial parishioners. Basin karon nag-andam pa man ko sa akong comprehensive report, basin ugma adlawng Domingo, katapusan akong Domingos pagmisa dinhi, isip inyong parish priest, muhatag ko kaning gitawag summarized report sa atong total cash in o total cash out. Sugod ko ni abot dinhi atong August 2019 hangtod karong August 2025. Kanindot magtan-aw lagi ko, murag nindot kaayo ang nahitabo. Kahibaw ko nga bisan asa pa ko, basta maghimo lang gyud ko sa akong pagkapari, munindot sa gyud ang hitabo. Nya kamusad og mamalit lang gyud mo slot, tabang lang gyud mo simbahan, munindot sad ang hitabo sa inyong kinabuhi. Unsaon ganito pagpalit og slot? Kibaw na mo, palita dinhi sa atong opisina or wa na ta dinhi, alaadto lang sad mo dito sa Compostela, dito mo pamalit. Pero niya dinhi mamaligya gyapon kay ingon maning taga San Vicente, mamaligya gyapon sila slot. Diha mo palit og slot sa namaligyag slot. Unya ang pinaka nindot iagi lang gyud sa atong official nga kaning dawatan nagkwarta, atong bank accounts, ang atong GCash accounts. Karon open na ang akong GCash account, kutob ni sa 500,000. Unya kaning kwarta padala ihatag ngan hinato, madua makas abroad o niya dinhi kwarta padala, i-address lang sa kungan or bisag kinsangan dinhi nga naa sa ato karong gipakita sa atong screen. Unya ang Western Union ayaw na lang na iagi diha kung inyong ipadala nako, kay gi-block nako sa Western Union. Sad to say, no, dili nako makapasar sa ilang standard tungod kay
daghan, over na kaayo ang nadawat nako nga kwarta. Di man sa sila mo tuo nga wa ni nako gamita, ila man ko nganlan og scammer. Sige lang, ato na lang ang dawaton kay standard man sa nas kalibutan. Muna ang kalipay mga igsuon, dili nato mapalit og kwarta. Ang tinuod nga kalipay, labi na gyud ang kabalaan sa kinabuhi, matagamtam lang sa mga tao nga magtuman sa kabubuton sa Dios. Si Herodes na disturbo tungod kay nagbuhat man siya sala. Bisag dato siya kaayo, bisag siya maoy hari niadtong panahona, na disturbo siya. Pero ang iyang giputlas liog malinawon, wa magyaw-yaw dito sud sa prisuhan si Juan, si Jesus pod nagilansang sa cross, malinawon, wa magsigig syagit-syagit, wa magsigig hilak-hilak nga kanang nagmahay, malinawon. Nganuman gipuno sa Ginoo sa kalipay ang ilang kasing-kasing. Kita sad mao sa nay atong bation. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Lingi ba? Ing na sugod karon, tabat nako na sugod karon, ako na jud kang lipayon. Na ako na kang lipayon. Sige, manindog na ta katong mulipay sa iyang isig katao.